Mayong gabi kayong tanan mga kaigsuonan and then sa kita karon sa tuwa nga sinimana nga programa or gitawag nato ni og pamalandong sa Ebanghelyo sa Domingo. And then ana kita karon sa ikaduha nga Domingo sulod sa tuig nga atoa pod nga gitawag og World Day for People with Disabilities or National AIDS Sunday. Ang Ebanghelyo atong pagkutluon gikan sa Ebanghelyo ni San Mateo, Kapitulo 3, versikulo 1 ngadto sa 12. Ang Ginoo manaa kaninyo pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Imayaon ikaw o Ginoo. Niadtong panahon na mitungha si Juan nga magbubunyag ug nagwali didto sa kamingawan sa Judea ug siya miingon, hinulsuli ug biyain ninyo ang inyong mga sala kay hapit na maghari ang Dios. Si Juan mao ang gihisgutan ni Propeta Isaias sa iya nga pag-ingon. May nagsinggit didto sa kamingawan, andaman ninyo ang dalan alang sa Ginoo, hawanin ninyo ang iyang agianan. Ang sapot ni Juan hinimo gikan sa balhibo sa kamelyo, nagbakos siya panit ug ang iyang kalanon dulon og dugos. Nangadto kaniya ang mga tawo gikan sa Jerusalem ug sa tibuok nga lalawigan sa Judea ug gikan sa kayutaan nga kasikbit sa suba sa Jordan. Gisugid nila ang ilang mga sala ug sila gibunyagan niya didto sa suba sa Jordan. Sa pagkakita ni Juan nga may daghang Pariseo mga Saduceo nga nanuol kaniya aron magpabunyag, miingon siya kanila, kamong mga bitin, kinsay magsulti kaninyo nga makalikay kamo sa hapit na moabot ang kasuko sa Dios. Ipakita ninyo nga naghinulsol na kamo sa inyong mga sala, pinaagi sa inyong mga buhat. Ayaw kamo panghambog sa inyong pagkaanak ni Abraham. Sultihan ko kamo nga ang Dios makahimo pagkuha nining mga bato aron himuong mga kaliwat ni Abraham. Ang wasay andam na aron iputol sa mga kahoy didto sa mga gamot. Ang tanang kahoy nga dili mamungag mayong bunga, putlon o isugnod ngadto sa kalayo. Ako nagbunyag kaninyo pinagi sa tubig, aron pagpakita nga naghinulsol kamo sa inyong mga sala. Apan ang moani sunod kanako, magbunyag kaninyo pinagi sa Espiritu Santo o sa kalayo. Siya mas gamhanan kay kanako ug dili ako angay bisan gani sa pagbitbit sa iyaha nga sandalyas. Nagkupot siya nigo nga igpapalid aron lainon ang tahop gikan sa mga lugas. Tigumon niya ang trigo didto sa kamalig, apan ang tahop iyang sunugon sa kalayo nga dili mapalong. Ang Ebanghelyo sa Ginoo, daaygon ikaw o Kristo. Mga kaigsuonan, sa dili pa ta malimot, ako lang mo na ang pahinumduman nga Disyembre 8, kay bao na mo unsa ang kasaulugan sa Disyembre 8, Immaculada Concepcion. And then, Piyesta ang Iglilihi, sa ato pa
Kung mahimo holiday man sa, di ba, i-declared man ning holiday sa gobyerno ang December 8. So, kung mahimo pangitaig yun ninyong oras o panahon ang pagsimba pohon kay Immaculada Concepcion. Pahinumdum lang, pasinunyag, malimot ta sa to ang obligasyon ini adlaw. December 8, Immaculada Concepcion. And then, niini usab nga ikaduha nga Domingo sa Advento nga atong gisaulog karon, no? Nagpahinumdum kanato sa mensahe sa paghinulsol sa ato ang mga sala. Dili ba? And then, ang tingog ni Juan Magbubunyag maoy gigamit ni San Mateo aron atong madunggan ang maong mensahe sa paghinulsol sa ato ang mga sala. Hinulsoli o biyae ninyo ang inyong mga sala. Unsa man di ay ang dagway nga ato ang makita kung ugaling maghinulsol o mobiya kita sa ato ang mga sala. Kanang giingon sa pinulungan, metanoia. Unsa man ang metanoia, Father? Change of heart, new heart, kasing-kasing nga limpyo, kasing-kasing nga naa kanunay uban sa Dios. Sa ato pa, ang matawag nato ang mensahe, ang panawagan ni Juan Magbubunyag mo na'y pinakaanindot nga pagpangandam sa pag-abot sa ato nga Ginoo. Sa panahon sa Pasko or pagbansay-bansay sa ato ang kaugalingon sa iya unyang ikaduha nga pagbalik sa kalibutan maong gitawag og parousia. Di ba? Ang parousia moingon the second coming of the Lord. So nining ato karon nga pagsaulog sa ikaduha nga Domingo sa Advento, mao kini ang pagpahinumdum kanato. Ato kanang mabasa sa ato ang katesismo, ato asab kanang gitudlo, dili ba? Ang ginaingon, silagi ang sala, ayaw ang makasasala. Sa ato pa, ang sala maoy dumti. Ang sala maoy ihikling. Ang sala maoy limpyuhan, kuhaon na maghari sa ato ang kasing-kasing. Kay mahinumdum pa mo usab ni adtong lain pod nga ebanghelyo na klaro sa kaayo nga gisulti ni Kristo nga mingon, dili ang mosulod sa bakba sa tao ang makapahugaw sa tao. Ang makapahugaw sa tao mao kanang mugawas sa iyang bakba ang mga butang nga gikan sa kasing-kasing sa tao. Dili ba? Mauna nga niini ato karon nga pag matawag nato pagpangandam. Daghan kay tag mga kalihukan sulod nini Advento, Advent recollections, mga matawag nato og Advent reflections, then panawagan sa pagdawat sa sakramento, sa pagpangumpisal, etc. ug uban pa. Dili ba? O, ang problema ra ba karon kay nasagol na ra ba ang gitawag og commercialism sa Pasko o sa liturhikanhon nga kalendaryo sa simbahan. Unsa may buot ipasabot og liturhikanon nga kalendar sa simbahan? Obserbahi. Madara ba gyud ta? Napata sa Advento, pero murag Pasko ta. Christmas parties, left and right. Bisan tinuod og simple, pero mo celebrate magyud ta Christmas party pod. Simple, yano,
dili tingali bungga, pero naa gyud ang kasaulugan sa pagkatao sa atong bata nga Hesus. Mao sad ni ang gitawag og distractions. And then sometimes, if we are preoccupied of it, and then chances are, malimtan nato ang spirit of the season of Advent. Dili ba? Mao gyud ni ang panahon sa liturgical calendar nga usahay matabunan in advance sa mahimayaon or alegre nga masayaon nga pagsaulog sa Pasko. Kini yung Advento. Mao na nga kanatong tanan usa kini kadako nga mensahe sa kada usa kanato. Ang panawagan, ang tingog ni Juan Magbubunyag. Hinulsuli o biyae ang inyong mga sala. Mao di ay kaninyo nga matawag nato mudawat sa sakramento sa kaminyoon na amoy plikana. Dili ba? O diha sa imong pagdawat nimo sa plikana, doon na biya yun na'y hangyo gikan ninyo mga kaslunon nga sa dili pa mo mudawat sa sakramento sa kasal pangumpisal sa kamo. Dili ba? So, usa ka na ka matawag na to kalihukan, kabahin sa pagpangandam sa imuha nga pagdawat sa sakramento sa kaminyoon. Sa sama usab nga pagkaagi, ang pagpangayog pasaylo, pagdawat sa sakramento sa pagpangumpisal, paglimpyo sa ato ang kasing-kasing, mausab kini ang panawagan karon niining ikaduha nga Domingo sa Advento. Call for repentance. Mao na manginaot ako nga kining mao nga pagpangandam nato sa pag-abot sa ato ang Ginoo panahon sa Pasko, pagbansay-bansay nato sa ikaduha niyang pag-abot. Unya sa katapusang paghukom. Mao na manginaot ako nga kini mo resulta untag mga maayo nga buhat, mga maayo nga relasyons. Tungod sa tawag sa paghinulsol, manginaot ako nga inigabot sa Pasko, kadtong nag-away, kadtong nagbungol, kadtong nagkiniyaay, magkabalik unta ang inyong tagsa-tagsa maanindot nga relasyon kay lagi nagpinasayloay kamo. Anindot ka. Kaanindot kaha nga inigabot sa Pasko, mahitabo ang gitawag og family reunion. Dili lang aron maglipay-lipay, dili lang aron mag-videoke, magsayaw-sayaw, family reunion of one's closeness, of one's friendships, of one's oneness and unity in the family. Kaanindot ka. Kaanindot kaha nga tungod sa atong pagpangandam sa Pasko, pagsanong nato sa tawag sa ni Juan Magbubunyag kanayon, paghinulsol kamo, biyae ang inyong mga sala. Kanindot kaha nga kadtong atong ingon, best friend turn into my number one enemy. Dili ba? Naunta, kana siya mausap. Best friend remains my best friend. Dili kay turn into my number one enemy. Tungod sa tawag sa pagpinasayloay. Call for repentance. Mauna, mga kaigsunan, kung ato gyud ang tan-awon no nga
kini di ay adbento usaday kini siya kapanaw. Panaw nga kita moingon. Panaw sa kabag-uhan. Panaw sa grasya sa paglahutay sa kinabuhi. Panaw uban sa Dios nga nagdala kanato o paglaom. Dili ba? Mao ni nga usahay baya no kon inyong mabantayan kini kaning mga sakit-sakit sa ato ang lawas usahay tungod usab niining gitawag og guilt feelings. Unsa man ning mga guilt feelings? Kana ganing ang kasing-kasing nag-umido sa kalagot, sa kasuko, nag-umido. Dili lamang sa kalagot o sa kasuko, nag-umido tungod kay gustong manimalos. Dili ba? I understand, we understand each other, labi na kung masakitan kita. That's very normal for a human being. Pero ang atong ebanghelyo nagpahinumdum usab kanato. Kung dili na nimo usab i-address, magpabilin ka na. Sulod sa imong kasing-kasing na moingon, you will be wounded. Muna ba nasamaran ka? And then, with all these wounds, with all these, what we call these mga ill feelings, guilt feelings, mauna, di na takakita sa kalipay sa kinabuhi. With all these guilt feelings, with all this woundedness, or with all this sinfulness within us, mauna, we are too pessimistic. Ang pessimism ingon, bati na lang yun kanunay ang imong makita, bati na lang yun ang tanan nimo madungog, masinati ug uban pa. Dili man kana mo'y kinabuhi sa tao. Dili ba? Dili man na siya matawag na tuog bunga sa grasya sa Dios aton. Dili man kana. Kung ato yun ang tanawon, strictly speaking, that is the influence of the devil in our life. Dili ba? Do you agree with me? I'm sure you will agree with me. Once nga wa kay kalinaw, once nga puno kaayo ka sa kalagot ug uban pa, asa man ang kalipay? Wala. And then, sin leads to another sins. Ato nang mabasa sa ato ang katisismo. Ato ang gitudlo ngadto sa mga tao ug sa mga kabataan nga ang pagpakasala kung imong uyunan mohatod na modala na nimo sa lain nga pagpakasala. Mauna nga nindot kayo ang call for repentance. The voice from the wilderness. Hinulsuli o biyai ang inyong mga sala. So, may nauta na ato aning madala ini ato na pamalandong sulod ni ining ikaduha na Domingo sa Advento. Napiton ko kamo sa pagkuyog kanako sa pag-ampo sa itong mga isuon nga mga masakiton. Among lang ito nga mahaan panalangin ang mga igsuon nga mga masakiton. Ayuha sila silang tagsa-tagsa ka mga balatian ug amo sa nga i-appeal sa pag-ampo ng katiman kanila nga unta na kanunay ang gugma sa pag-alagad kanila ng mga masakiton.
Kining tanan among gituboy ngadto ni Kristo nga among Ginoo. Amen. So ani lang sa takutob mga kaigsunan, magkita na punta sa sunod nga Sabado, alas 6 sa gabi. And then kini sa tuang FB account, of course, sa Archdiocese of Cebu Catechetical Ministry. Na kini si Father Joseph Inti ang kanunay nga nanguban kaninyo kini atong pamalandong sa Ebanghelyo sa Domingo. Ang Dios magpanalangin kaninyong tanan sa kanunay.